Hi guys, si Kuya kakugihan kaayo. Manuroy ni siya sa school, unya. Maka-amaze ang iyahang pagkuan sa butcher knife. Ang kamot yung taon niya Kuya, safety precautions. Charot. Murag kuan. Para ni sa mga Taiwanese. Thank you sa among SSLG, LJ, Types Good, SSG. It's Saturday niya maginom-inom butong char. Grabe Kuya kahait sa imong butcher knife oy. No, ingani di ay. Naon ra di siya no? Naon ra siya pag-prepare guys. For order tag 25 ang iyang glass. Nagdagan na si Kuya. 25 ang iyang glass o kuan. Dili to glass, basta glass. 20. Pinapawisan siya ng maraming singot. So, paano ni si Kuya for birthdays, amo na ni siya nga kuan, kugihan kay niya ayo kay taras. Butan po jud kayo, kugihan kis nga tanan. Paspas kayo guys. Safety precautions ra gyud kay grabe ka kuan ang butcher knife. Grabe ka sharp. Yan. Dali kaayo. So mo din ni siya ngani dahil ta mag-on order og butong. Pwede ni ninyo i-call si Kuya no. Asa nangyari dito sa isolation? Naku naman ma'am si Magdulor naman asan dito. Yan nako. Ayan shout out sa atong LLG. LLG SSG shout out kanan man sila viral inang nawo Ma-viral ako yan. ma-viral ko no sa kuan si Kuya pwede ni siya ninyo i-call sa mga occasion niya sa tag 20 o 25 ang with gatas palit na mo order na mo kay maka cleansing ni siyang butong cleansing baka gusto nyo ng Puti. makaputi ko na yung si sir. La. I can tell. Bye Kuya.